Napaatras ko tungod sa kadulom ug kabaho sa iyang imburnal. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuhang mga libuan ka mga viewers ug followers. Itago na lang ko sa pangalang Rex. 49 anyos ko DJ Sam ug taga-dinhilang sa Misamis. Single pa ko, apan ulitawng gurang ang tawag nila sa akoa. Ang tinuod, wa ko nagminyo DJ Sam tungod kay nitagam na ko pag-abot sa gugma. Namang ko'y uyab gani adto. Upat pod mi katuig, apan niuban ra siya og nakipagtaban sa laing lalaki. Gugmaan kaayo ko sa iyaha DJ Sam. Niabot man gani sa punto nga dawato na ako siya bisan buntis pa. Nagpakiluoy ko niya DJ Sam, apan wa gid ko niya pilia. Hinuon, nakita man sab nako nga buutan man ang iyang nabana ug malipayon siya. Giundangan na nako siya DJ Sam kay wa namang gyud ko'y paglaom. Tungod sa akong ex, wa na ko nagminyo pa. Kumbaga, siya ra gyud ang akong gihigugma ug wa gyud ko'y plano nga mangitaglain pa. Pero lagi sa among mga silingan, di gyud mawa ang sungog-sungog. Bayot daw ko DJ Sam. Ulitawng gurang. Basin laki daw ang akong trip. Na ako'y silingan DJ Sam, pinaangka na siya. Nadungog pod na siya nga GRO sa syudad. Mo na iyang trabaho. Tagauli sa mua DJ Sam, maglagot ko. Kay magsabak-sabak man na siya. Mugara. Naa sa atubangan sa mga tao ha. Unya kung ako siyang sapdahon o balibaran, ingnon ko niyang bayot daw ko. Tiguang daw ko. Iya akong ginapakaulawan DJ Sam sa akong mga kainom o di ba sa ako ang mga kaistorya. Usay gani no, kumuto niya ang akong atubangan. Check daw niya kung nigahi ba daw, kay kung di, bayot daw ko. Daghag mga tao makakita DJ Sam. Himuon na lang yun intawon minilang katawanan. Okay ra siya kay wa naman siya reputasyon. Apan ako, importante na sa ako DJ Sam. Pasayloon ko sa Ginoo pero nagplano gud ko kaniadto nga lumsaning bayhana sa unahan namong busay tungod sa kalagot nako nga iya kong ginapakauwawan. Kalikay ko sa iyaha DJ Sam pero iyaha gyud kong ginasunod-sunuran. Di mangyud pod mugahi ang ako sa iyaha kay puryagaba pong naw nga. Itumon pa gyud siya DJ Sam. Tingala gani ko nganong namuring pa siya dito sa sentro. Naaday mo patol niya nga hasta man niyang mauta. Siguro naligo siya harina ni adtong time nga mo duty siya. Maumuputi iyang naong, mauna ay mo patol sa iyaha. Tawagon na lang nato siya sa pangalang Berlay DJ Sam. Kining balay ni Berlay, agiana nako pagawa sa among balay. Kanang na ako'y paliton ba? Usa ka adlaw ni ana, pag-agi nako, nagpakaon siya sa iyang anak. Iyaha man ka akong gisinggitan DJ Sam nga, hoy, tiguang bayot, asa ka? Nanginit ang akong tingkoy, DJ Sam. Gisud bitaw na ako siya sa ilang balay, tapos gisirad-anay na ako ang ilang pultahan, o gidana ko siya sa ilang kwarto. Excited kay siya. Iyahang 1-year-old DJ Sam nga anak na asa crib. Bahalag maghilak siya diha, basta kay tagaan akong leksyon ang iyang mama. Giganahan pod ang amaw DJ Sam. Nag-una-una paghubo. Man, ginuno niya ang akong ulo sa iyaha. Giluod yun ko DJ Sam pagkakita na ko. Straight ko nga pagkalalaki ha, klaruhon ko na pero giluod yun ko. Yang bagungon DJ Sam, manghud lang gamay sa lubot sa kaldero. Grabing ituma, baho pag yun kaayo. Hinuon na 3 man, pero laing yun siyag dagway. Mura bitaw og Taiwan shell nga guwang. Bisan og di ko gwapo DJ Sam pero limpyado pod ko. Ginaisip pod nako nga pila nakaha ka mga lalaki ang nitira sa iyaha. Samtang excited kaayo siya DJ Sam nga moatake ko niya. Ni barog ko og gilud-an ako ang iyang pudayday. Sabay ingon nga ngilara pod anag naong, oy, baho pagyud kaayo. Gwapa pa man ang pudayday sa akong lola ana. Nang violet gud tawon ang iyang naong DJ Sam sa kauwaw. Dayon gawas ko. Giingnan sab nako siya DJ Sam. Nga bisan kinsa naman siguro ang makakita ana. Mas pilion pang mabayot kaysa patulan ka. Nahimuot ko sa akong gibuhat DJ Sam. Kay nakabalus naman yun ko. Wa pud ko nagmahay, kaysa tinuod lang human adto, wa naman siya nanungog or nagduol-duol sa ako .
Mabantayan pod nako siya DJ Sam nga kung magsugat ming duha, magduko in town siya. Di ba kaha mulihis og laing agianan? Ambot lang sa uban ha, pero sagad na mo mga lalaki mamili pod in town mig tarong nga bahay oy. Kanang limpyo pod. Ikapanghambog na mo. Di pod in taon misama anang inyong ginaingon nga basta na ay bangag, dasmag. Ambot nila pero ako di ko ingon ana. Dagan kayong salamat DJ Sam sa pagbasa ning akong kaagi. Unta makuhaan pod nig leksyon sa ubang babay nga way respeto sa ilang mga kaugalingon. Ingon man sa mga lalaki pod nga dili tanang bangag i-avail. Mas pilion gihapon nato ang pagrespeto sa atong mga kaugalingon. Kung magminyo man ta o dili, why dapat magbuot sa atua. Dili dapat i-pressure ang kaugalingon. Ato ning kinabuhi, kita ang mupuyo, atong choice. Unta hatagan kog chance nga mabasa sab nimo sa imong programa DJ Sam ug dagan kayong salamat daan. Imong sender og follower, Rex. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.